Hi mates! Welcome again to our vlog. As I mentioned in my last video, hatagan na to og sneak peek ang mga tropa nato nga padulong diri sa Australia. In today's video, i-showcase nato ang mga pwede natong buhaton as a bagong sampa nga butcher. Ipakita sad nato ang mga lugar kung asa ta magstay in dinhiya, and lastly, muhatag sad ta og insight sa atoang na-experience before as a newbies. So stay tuned mga mate, and let's go! Three things na pwede na buhaton as a bagong sampa nga butcher. As a newbie mga mate, in any endeavor o asa nga field na, essential na dyan sa atoa nga mo-focus ta sa mga aspects na mo-set sa atoang sarili para maging successful. Ang success mga is daghan og buot pasabot. Pero ang success sa imong career, diring dapita, is kana bitong ma-achieve na nimo ang kahait sa imong kutsilyo, early nimo nakamada ang mga routine, and kaya na nimo makipagsabayan sa mga regular na mga tropa. So para mabuhat nato na, sundon lang nato ning keywords na LR, PA, and CN. LR stands for Learn and Research. Take time to learn your craft. Kailangan masabtan nato ang mga basics sa field or sa area na ma-assign sa imuha. This involve observation sa mga nakauna sa imuha. Maminaw ka unsa isulti sa imong trainer. Kasi unsa pa na, dili jud na malkayan na naay mo bully nimo or binuangan ka. That's why you know how to disengage. So pwede ka mangutana sa mga ubang tao nga nakaagi pod anang area. Nadyo nay tao nga mutabang nimo sa pag-uswag. And dawata na lang na naapoy tao nga matimingan ka nga mo take advantage sa imuha. Kini siya nga mga senaryo kay makatabang ni sa imo para makabuild ka og solid na foundation. Then diha na mosunod ang PA, practice and apply. Ang knowledge na ipasa sa imo is importante kayo na sa imong development as a learner. Practical application sa knowledge na imo makuha is crucial kayo kay pwede na nga muhiyang ka sa gitudlo sa imuha or dili. Apply unsa imong nakatunan through hands-on practice. This might involve adjustment and problem solving. Pangitai jud og pamaagi nga mahimo nimo siyang personal na routine. Don't be afraid to make mistakes, labi na og learner pa ka. Dapat gani as much as possible mahurot na nimo tanan imong sayop samtang ga-learn pa ka. Dapat ma-adjust na nimo ang mga error samtang sayo pa. Kay medyo maipit jud damit kung mag-solo na ta sa trabaho and then dito pa ta mag-decide mag-learn. Dapat mas doble atong effort sa learner stage nato. Dili na to hunaw-naon nga magpitiks-pitiks ta kay ga-learn pa ta. Naa sa sugod ang crucial na mga scenario. So that's why embrace challenges as opportunities for growth. And lastly, ang CN. CN stands for Connect and Network. As I mentioned in my last video, build a relationship with others. Kung sa slaughter makig-build ka og relationship sa mga matadero, diri ang dapita build a relationship sa mga senior sa imuha. Mabata man na sa imuha or matigulang. Ang pakipag-abi-abi sa mga senior nimo can provide invaluable insight, advice, and potential ideas na pwede nimong magamit sa imong journey. Attend og mga tapok-tapok and share your interest kung unsa imong gusto makatunan. Seek out mentors who can offer and guidance based on their own experiences. Learning gikan sa ilaha can be very beneficial. Remember that learning is a continuous process. And as a newcomer, you have the opportunity to develop a strong foundation for your future success. Stay curious and be proactive sa imong pagtuon o pag-uswag. Karon mate, mo travel ta og 45 minutes para makaadto ta balik kung asa ta stay in before atong nagbutchering pa ta. As I mentioned in my last video, isa na ko karon ka disability support worker. So nag-change career ko after I got my residency. So ang interesting sa kanina section sa video mate is diya na to ma-highlight kung unsa ang mga culture ato ang maabtan dinhi. I-share na to sa inyo ang reaction na to sa lugar. Bisitahon na to ang mga local markets and establishments. So diri sa Kilcoy mate is medyo mingaw jud siya. When I was here last 2017, mingaw pa jud kayo ang lugar. Mabibo ra ni mga lugaran ni sa mga Pinoy inig na ay kumbira. In fairness katong pagbalik na to din karon medyo bibo na siya gamay. Naray mga changes gamay sa lugar pero same ra gihapon ang kamada diri ang napita. Wa jud kay tawo makita, wa kitag aso diha or mamaligya man og mga warik-warik. So kini siya ang isa sa mga culture shock na ato ang na-experience katong bago pa ta dinhi. So ang expectation nako before, daghang sakyanan, daghang tao, daghang mga building and busy jud kaayo ang lugar. Pero na-realize nato nga mingaw jud siya. So inig day off na
namo before, it's either magtambay lang sa balay or mag-watch og movie. Or kung gamer ta, pwede ta mag-invest og mga video games or gaming PC para ma-amuse na to atong self. But nevertheless, if keen ka mo drive, pwede man gihapon ta mo adto sa Caboolture or Brisbane. It's like Caboolture is like 45 minutes away sa Kilcoy and Brisbane is like 1 hour and 30 minutes. Actually, okay raman sa dinhi mites kung trip jud nimo ning mga countryside na vibe. Sa katunayan gani ang mga taga dinhi gipilit nila mo palayo sa city vibe kay paspas kayo ang life sa city and nindot kayo ang peacefulness dinhi. Chain ra may paspas diri mga mites. Anyway mites, makita nato dinhi na natay sa ka supermarket which is IGA. At least ang mga primary needs nato nara po dinhi. And I think duha ka Asian store diri mites. Pero kani jud to siya ang Asian store na ako ang ginadtuan before. So at least dili kay nato ma-miss ang mga food sa Pinas. And maluto sad nato to mga comfortable po nato nakaunon ba. Na isa ka tavern diri kung gusto ka mo gimmick ini gabi pero ayaw kayo expect og pareha din na sa Pilipinas nga party jud kaayo mga tao. Kay murag lahi ra jud pod dinhi Kani siya na taon karon kay wala nay bangko. Before, naisa pero karon na-allows na tungod sa COVID. So dili na surprising sa tuwa na masking simple ra tas Pinas ug walang-wala jud pero kasagaran man gud sa tuwa na mulangyaw diring dapita is halos kitang tanan taga syudad jud ta. So murag masyakira jud ta og pinaslight dinhi mga mites and mudungag pud biya na siya sa atuang adjustment na buhaton. Karon mate, ang mga insight na atong mga mahatag sa inyo isa mga sumusunod. Ang una diha mate is embrace the learning process. Dapat masabtan nato nga naapa ta karon sa learning phase sa atong career. And it's okay nga dili pa nato mahibaw-an dayon sa sugod ang tanan. Kailangan nga isipon nato ang challenges with a positive mindset. Kay kung maging negative man gud ta, nadyo na effect sa ato ang pag-learning dinhi sa atong pagpalarbaho. In short, negative thoughts equals negative results. Secondly, take care of your well-being. Balance your pursuit of goals with self-care. Pay attention sa imong physical and mental well-being. Ayaw pasagad og pugos-pugos sa imong sarili. Pangitaig pamaagi nga mahimong sayon ang imong routine despite sa kahago sa imong ma-experience. Hatagi og saktong pahulay imong lawas para aron maka-recover siya. Need jud og recover ang imong lawas nato og atong hunahuna. And eat healthy diet. Labi na nga kailangan kaayo na sa atong lawas. And lastly, celebrate small wins. I-acknowledge imong self sa pag-celebrate sa imong mga achievements. Maski unsa pa na kagamay, pwede nimo rewardan imong sarili sa gamit, pagkaon, or entertainment ba na. Total, daghan bitaw na kaayo dinhi Ang pag-recognize magud nato sa atong progress mate can boost our motivation and makahatag na siya positive effect sa ato. Remember that everyone's journey is unique. Lahi-lahi jud tag ma-experience during dapita. Walay one size fits all approach aning butanga. So don't hesitate to adjust your strategies kung kinahanglan. So me, as a learner before, maura man sad ni atong gisunod. And giseryoso lang jud nato ang career para makahatag jud ta og nindot nga performance. Kay og nindot man gud atong performance, mate, dili lang kay ma-achieve nimo imong goal, kundi mas dali nato mabuhat ang ubang butang na ato ang gusto. So mao lang sa to, mate. See you in the next video.